Uno. What is your ren? Oke, mungkin mumukon ke. Nabundok na ito mo, di na makaw. Kau pa berbundok. Aptik kay aptik. Oh, sama to. Oh, na. Oh. Wala. Desisyon nga sa bangag, asalingin na din mo ba. Bundok na bro. Kamu to kita. Ini. Kog, tukog. Wala, pamati na. Nuwan na ron ba? Rumo to na. Surrender gina siya kadugaan lagi. Ano sa sige na kuntian oy. Kumo to pod. Ulo ka pod. Tako balik kulong ito. Nga pero. Wala nga ilaw. Oh. Abay. Wala pa diskore. Wala. Selo, tulog ka Tablahan na lang. Napay spinta dire, napay spinta. Ano mo gagawin sa buhan ba? I love lang to spider, taloloy ra, taloloy. Basta babati kay na. Palayo lang sa support. Wala na ginawa na. Ka. Ano lang? Hello, kay diniki. Kilo wala mo nga ilaw. Hello, diniki. Selo lang. What time? Oh, dua ka selo. Kau ka din ng hulog. Silo na sila. Agad na siya. Supot man, supot. Ang repere mo Paula to. Repere mo Paula to. Hoy, unahan na rin. Kanina dito. Ako desisyon repere. Lawat ini. Supot. Ako may desisyon. Tagas kayo niyo ba? Tagas. Natagag niya to ilan, natagag. Isa. Napit na. Unang silo to. Wala na, kalibanga daw. Pasabot. Di ba yung tubig di? Nagian yo. Napaakan ng ano, Wala ko, babawon. Bakit na? Di ba abi na musugal sila din di ba? Mas paras nga. Muilak ko dayo. Ano pildi? Ampo na pala siya abay. Ayun sa ilo ka, pildi ka kung sa ilo ka. Na, wala na stamina on. Patay pa. Bilyag tangtong tam. Pak na lang kulang. Patay, sweldo. Hoy, Putra, sunod ulit. Do silo. Sa ugaw na kuha sa. Bondiri na. Sino ka uno? Oh. Kapit na punta. Bondiri na. Kalangan. Punta na konduktor. Kuha to sa bulsa. Silo na lang, di ka mapuno. taluluyo. Mana ganini na siya bulog. Taluloy. Silo na lang. Gi kinuboy one time. Sige uy. Silo na lang. Lululo. Wala.